the parish of St. Isidore the Farmer in Ayuangan. Led by Reverend Father Edwin Ayacab, organized successful series of events in Barangay Candene, Ayungin, Negros Oriental, bringing the community together. The events included a well-attended confession, with many children of the said barangay taking the opportunity to reflect and seek forgiveness. A beautiful Holy Mass, which added to the spiritual atmosphere, the highlight of the day, the blessing of Our Lady of Lourdes, and a lunch that provided an opportunity for everyone to come together and enjoy delicious food while catching up with one another. It was heartwarming to see the parish come together in such a positive and meaningful way, and we look forward to more events like this in the future. We express gratitude to God for the good weather and blessings received, especially for all the individuals who played their part in making these activities a success. May God continue to bless us all. This way to Candene A Chapel. Come and join with us.
Ayok ka niya. Babae nga tanan, ug bulahan ang bungas dyan mga sa Jesus. Among mahal na Birhen Maria, aniya kami karon aron pagbutang kami diri sa kapilya sa Candanaay ug alang usab kini sa tibuok nga barangay Candanaay ug sa mga silingan nga mga barangay nga niya diri sa tibuok Ayumon. Ngayon na mo kanimo nga pinaagi nining mao nga grupo nga akong gituko dinhi sa lugar mamahimo kining pimailhan sa mga dakong gugmalang kanabo na among gilauman na wari mo sa pagampo adto sa Ginoo. Ug yung manusa pangayo na mo kanimo mga Birhen na ilikay mo kami tanan sa kadautan. Labi na karon nga dunay mga sakit-sakit sa mga kahayupan. Imo mahal nga Birhen nga pinaagi nini mo presensya. Imo kaming ilikay sa mga kalisdanan ug mahimo kining tipik sa among pagdebosyon diha kanimo. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sinugdan ko ng sirapon sa Amen. Mahal nga Birhen Maria, Santa Maria, inahan sa Dios, ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makayagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. So, sukad karon kining lugara na mahimo na nga lugar sa mga pagampo o pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Naudugan pa unya nga mga developments or kalambuan nga atong ipaangay dinhi agi og paggatahod o pagpasidungog sa mahal nga Birhen. Atong daygon ang mahal nga Birhen Maria hangtod sa kahangturan. Daghang salamat o ang atong sunod nga kalihukan mao ang patlak. Paghuman sa patlak, ato dayong himuon ang Santos nga Misa. Ang inyong mga kandila pwede rin ninyong idagkot sa kilid-kilid. Yato pa man ang butangan nga to kami og dalang. Ha?
Ato pumuli kay mag-picture taking unya ta pag umabot. Pagkanawato ni sa mga magyatagon o pinalangin na usap kami mga anak, Ginoo, na anak ni Maria, na anak karon diri sa sinulong sa mahal na Birhen. Kini ang gipangayo pinaabi ni Kristo ang mga Ginoo. Amen. Dimaya na Maria, puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo mula ni ikaw, dimaya nga tanan wala na mga sa mga sulisuran. Sa Santa Maria, sa Diyos, iapon mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Mahanamo na ang kaso ng langit, pagkaya ko na yung mga alam na magkanang pinirang patungan yung pagbuti ni sa iyo sa amin sa lahat. Pagkalado namin at pinag-adlaw, yata sa namin karumadlaw. Sa iyo ako yung isang pinasal. Ay mo nagsasay ng pinasal sa anak ng Amen. Anyway, pag kumalang sa taon, sa kaayuhan sa panglawak sa tibuok pamilya, ipamisahan ni Mr. and Mrs. Gerard Dudley o sa iyang pamilya, pamisahan ni Mr. and Mrs. Juma Rodriguez o sa iyang pamilya, pamisa sa talan ni Damaso Palubar, Lucia Palubar, pamisa sa Igsoon, aron inyo ang tukiampo sa Ginoo na atong Diyos, pag-alagahon sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dagon kibani. Kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang gusto. Maghatag ang Diyos kaninyo, ug labaw pa, kaysa inyo. Uban usab sa ato karong kalihukan, mao ang pagbendisyon sa fruto sa atong mahal na Birhen. Kini mo usab ang klase sa pagtugas sa atong debosyon usab sa atong mahal na Birhen. Ug matud pa sa mga pagtulunaan natong gihuptan mga Katoliko, kung asa gani ang mahal na Birhen, atuwa usab ang iyang anak nga atong Ginoong Jesucristo. Muna nga niya usab kita karon at pahigayon ni ining misa. Adunay mga kabataan usab niya ato usab na gipugas, no? Ato ang gipugas diya sa ilang kasing-kasing, ang mga pagtulunan sa simbahan, ang mga pangadyon, ang pagsaon pagbansay sa pagtuo. Kining tanan usa ka paagi nga diin mulambo ang pagtuo sa atong kasing-kasing ang una-una. Ug kung mulambo na kini, mamunga kini daghan, mamunga kini kaayuhan, mamunga kini kaayo sa kinaiya, ug daghan pang mga pagmagdaghan pagkalambuan nato nga sinabi tungod kay kinigasa man sa Dios alang kanato. So sa atong pagpadayon na ining misa, mamalandong kitag maayo. Ang tanan nga atong gihimo karon mo mga binhi sa kaayo, binhi sa mayong relasyon sa usag-usa, binhi sa ato ang dakong pagtuo pagsalig sa Dios, uban sa ato usab nga pagpangayo sa kanabang sa among Birhen. Ato kining palambuon ug ato kining paningkamutan na ato kining buyan sa atong kinabuhi aron sa malabot nga mga adlaw ato giusab ng madadamdaman ang kaluwasan didto na sa gingharian sa langit. Manindog paligod. Sa matag nato panamuyo moingon karon kita. Sa
butas sa imong himala. Husana sa kaitas. Dahil ko na nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitas. Pagpasakit sa kaugalingon ni Buhat sa pagpasalamat kanimo, hindi ka sa nihatag hihilingan to sa iyang mga tinulaan o lingon. Tungo sa kini, dinyo nakanalog ka na, kaya kini mo na akong lawas, kaya itugya, alam kami. Kaya mga bata, Limang bagay lang ang dapat gagawin sa ay tandaan. Number 1, magdasal para sa mga kasalanan. Ang ngalan ni Maria, ang tuwag. Number 2, tayo'y manalangin para sa mga sakit at may karamdaman at nangangailangan. Number 3, sa lahat ng iyong gawain lahat ng puso at ang dami ng ito. Tayo'y magsimba sa mga pamilya at mananayan. Huwag namin ang pag-ibig si Daing Maria ay okay na 5 pizza kay Maria. Naghanan ng sayang. Kaya katudlo na nga. Wala makuha na din. Asum na ikaw. Kana. Piling mo binalangin, mahal na mahal kita na Panginoon ko. Mahal na mahal kita Panginoon ko. Mahal na mahal kita Panginoon ko. Ika'y pagpapalit, pagka
Mahal na mahal kita, Panginoon. Ay, dara, gani? Purihan ka habang buhay. Manlilingkod sa'yo habang buhay. Ang buhay ko sa'yo iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kahit naman tayo papapalit. Ha? Kanang kinalikodan? Apil na sila? Marag apil? Asan na? Layo, ra. Palagi sa ilang agwara.